ihahandog ng Nagnaa asa meron Miami sa Lonoy Cold Spring with Flora mi Boholana. Why? Pero paano dyan tire? Si John Mark, si Mayura, Rosalie Mayura. Nihapit mi dyan from Hagna, from Bungamar. Nihapit mi dire sa Lonoy Cold Spring. Yawas eh. Daghan nagtubig. So, ay daghan na yung gawasan sa tubig, ha? Daghan na yung gawasan sa tubig. With si Rom. Ligaw na yan! Wala mo pa. Drive na ni. Kapoy magkuhan, kapoy magkili. What's up mga katutu? What's up mga katutu? Ane ko ni Dasakay. Dan Mark nag... Hi guys. Parang bugnawa no? Si Rosalie. Ang daghan na dahil siya tubod-tubod. Ha? Daghan dahil tubod-tubod. Kaya kung kantora. Marami na yung daghan nagtuburan. Nakainom bilis na yun. Wala sa te. Ha? Ay ba? Lahiras ato po. Mga nag-mineral. Lagi. Namiinom na. Wala ko kainaw. Giga. Wag na resign. Lumay. Kung ano mo. Aso kay, wa pa magahong kuan dental clinic ni kuan. Di ka rabit ang kanan naman yung pras. Ano ka pa niya sila? Nalalisan. Purame! Yes, darling. What do you want from me? Nalis. What do you want from me? Bitaw dun Ilang tubig kay arang bugnawa. No, bitaw mo ragi bitang. Pinam lagi mo. Wala gilasa. Umang iuhaw. Di po ko gana maginom-inom yung magbiyahe yung kaihi-ihi. Dili meron na nga ningan ako na nadapit na. Natinga ko. Ang kay na kuryoso mag di ba nayon ko ganina dito ta. Nga nung daghan manig tubig nga. Kusog mag-flow sa tubig nga. Ag tinubdan dito. Bitaw. Gamay raman katuraman. Daghan mo rin sa gabi. Wa ko kita darhe, wa ko kita darhe. Na, di ha, kusog. Ja na apo darhe. Kusog na. Daghan ko. Na daghan. Bisan asa ja. Bisyo unsa. Og bisong unsa. Kasundon. So, ano sabi tao? Naingos Mayura. Bisong unsa ko. Nas tindahan. Tapos dyan, kaya sulari Inda. pa. Kinahan man. Wa ba si Jay ko ano si Jay? O si Jay. Ano man? Sapa gikan dito sa ilalim kay ilaliman kay ibuturan ng kalupaan. Bumangon sa loop, bumangon. Bumangon. Ang na ng mga spring, nagtawag. Spray man rin. Spring, ha may spring. Abod. Pasabot yan ang spring notebook. Oh, Spring sa motor. kayo ko mag-spring sa motor. Bounce nga na. di ba? Lahi. Spiral? Lahi, na. Nakita ko ng siha. Ang dami sa maninang spring. Kasi yung taga airline. Pero labi sa gipa niya. Oh, na. What's up mga katutu? Singisihan dyan. What's up mga Subway ka kasusu? toothbrush. Yes. Soon. Naman gud may pa. Asa ay mong guniton. Kasi mo nagripang ma-scam. Di na po rami. Bohol. Mag Gadto ka na ma, bunawan gadto ka na pilapi ka na. Gisnil na mag Sakit sa may butang mi kada 15 na og tag 500 500. kana mo pirmahan. Di kay Kana mo kanang pirmahan. kada buwan kada sila manggunas road nagkuanda na kay Abi ko baglaing tao, mga laing tao ka namang unay. No. Adto ka pinapi. Ako di mo buno sa tunod. no kay Sayang-sayang gal kasi Sayang. mo. Mura na lang kaniwangan.
Kaya sa imong apil-apil sripan, jadi kagaginan siya. Muna na akong pupangita unsa mag-apil-apil ako nga. No way. Pero ka na pilis ka to. Wa. Nga spam. Wa, man ko na spam. Scam. Marting ka dyan. Lagi? Sayang ka dyan imong kwarta dito. Na may mangingon na, sir, di ko kay na, paano magugusaw na? Naka-apil Di ka ng mga networking ba? Kapag kapapil ka, okay Wa. lang ng networking. Wa, Okay ng networking. Ayaw lang ng mga scam. na, dadyo ko. Okay man ang networking. Apel kong Di man na networking. Na may iban nga magpa-networking ra. Nga, maamong nanog networking. Wala networking. Tinuod networking. O, tinood, mga, Pero, na iban magpa-networking. Jadi ay, na, Ay, sila kapakapadi ay. Ilang kapakaloy. pa yung muna gan si sauna? Koan, 6 mil. Hindi sayang tulo ka sa akong tugas na tujon. Anja, ning apel pag front row. Okay Di- man na pronto pero Di wala mo mo ko, trabaho, ah. di mo kumulihok. Kagwan. Kana okay ka. 4 mil ba dyan to? 4 mil. Ning inom ka sila paputi. Ning inom ko, ilang paniwang, ilang paputi. Pero wala mo gay pa dajon. Wa, Kay mahal. nakahurot ko katong paniwang duha ka garapon. Duhara ka dajon. Ay mo di. Wa, Di matabang na yur kay tanaw wala Sa- ko na. agilang paputi, diapod. Wa manggihap was ipik kay Aguban. kali nga man agaw ra mang buhok na puti. Darek vaccine na hindi sa ija. Jon, majud vaccine jon kay wala nang inalag dagong us ka dangaw. Kay jud mi Di katong Di man atong kaabot. nakitaan gabi man siguro to nga vaccine ang ganina mo to katong oh katong barina gyud. bari na ikulibot nga na. Buing no. Sige lang mi anak duha ka laki oh, parang urot mi taman. Di ka di ka mo kaslo. Ko Itaslo nang imong kuan karon mahilis tong imong gipangkaon nga bat. wa ko ning kausbat oy. Okay. Katurang nukos Agnukos. ara dun. Tinugbang nukos, piniri so di Dapat jigi kilaw-kilaw una-una. kinilong nukos. Oh, katong ipangtaslo nga Lagi oh. adobong nukos. Pagkabuntag sabaw. Uy, nagsabaw pa sa may pagkakadlaon. Saka sinabang. Nikaon. Para pag ako nagsabaw. Nukos pero kasi. Kuan man sila na Di ka masabi. dahil maabot nga kuan, dahil maabot nga darkong gamay. Nga naay mga Sige, isda. nag-abot, no? Oh, magsige abot. Sige, bita pagod ka mata kay napoy. Uy, nanapan. Daga na pala. Kuyaw wa lagi. May managbo ba? Kami nindot kuno kay di kuwad ag suwa ag problema ra pa dito. Bugas. Para sa suwa, bugas talaga problema. Pero wag managat nanda. Ibalik jag kuan isda. Bugas kay daghan ra man pag isda sobra ka man. Balik jag uban dili bugas. Para lagi tunas ato, dito kay humay mapugato. Pag Oh, sobra, balik dugay jag lang uban mag-ato isda. kay abot pa magtulo ka buwan. Yung bulang hoy kamote, duha tulupod. Uy, bulang huy isa ka tuig na. Taka ka lang indaw. Ba pwede ra garot. Di na mo unod. 3 months, pa na mo pay pagtaas na na. Katuig ning bulang huy. Saging dugay pa 5 pod buwan. na. Sugod pagka ng 5 buwan mabunga na, inigbunga. Samantalang Mabilis atos pa pod. dagat, usara ka oras. Managa na ka, tuwa na, kubit na. Sadaan na. Ja, manginhas, magtunob-tunob rin ito. Oo. Hala tanaw dyan, nag-alimpose lagi dyan. Wala, oo. Nag-alimpose to ba sa kakasubscription? Siguro. Nga, na, gikuan ko ani lagi. Pujuk-pujuk. Buto. Diya, kamusta mo experience sa pangpamat? Kuan. Kanang nalipay ko. Nalipay kayo na Oo. Gigitan kas pilit-pilit. Nabat? Ning kalitro. Susunod na tenor. Diya kaduha, nagkakita na ko. Ay! Ano din? Napuwa, bitaw na. Napuwa pag nga. Hala, napuwa. Para magpintal. Mapunit na unta ko. Ingat, yes, hindi ko na to makaon. Bat ko na to, pero Kahilo. Alain putong puti. Alay, makaon ko itong puti, pero ako nila may pila mamilit ng sila. Daga ba? dara. Pilit mo ganito mo dyan kuhan. Kaning kuya po lagi sa. Abi kong kukaw. Nga naman ning mura man ning Uy, nawa, rabaag. Ang singanda to yun, katong na-shilyur. Nawa, abisa, nagbaklay. Gibutang man sa kuhan. Tapos dapli, Ingon nagbaklay. dito. Ingon dito shells. Ay, salamat. Gibuhian kong purame. Di, gibutang datos. Maingon jud tog shell nga. Utan jud sa purame. Mo-subscribe jud ko ni jo. Kaya nakauli sa dagat. Kay, kinto man to. Dito, just dala natin Titanic. Hoy, Ginoo ko. Iba-iba Maingon dito. pang itambunan Kinto, tapos ba? Rizal Kinto. Kukin, tapos na nga na. Ulit, idahang panimudyo sa dagat.
Santiago. Usa na rami nabili, lami ra ba to nga tumahal ra ba to paliton? Ug mudako man to kay Bugjong man siguro to. Bugjong. Ang pagkabutan ng bugjong kay kani magdani. Kanang ibabos bilahan nung nay bugjong. O bakit? Oh, babasa mi doy, adto mo kara-kara. Ano kay gidugo? Dugo ka mong gugoy. Kumana mo? Sana daw ka nagili. Oh, diha. Boy breed. Wala man na burp. Ay na. Adi ay. Tulak ka. Mapasa ako na na. Papasa na imong bugan. Pagbiyahe aw, di paborito ni biyahe. Bahala ko nang Paglantoy-lantoy. lantoy na gabot. Ang bago nga ni, hindi na na. Lantoy gid na lisay kun da kay pasabot na rin. Lantoy-lantoy ko bot honsoy. Bukan. Kung dili mo tugan isumbong sa kapitan. Nga na may buwan dito sa una. Agamo kay butot na magamo. Tanggutot, kinsay para utot. Mga nga na agamo. Di na muwa na mi ng lantoy-lantoy. Tanggo. Ikaw man to, kanay nga naman sa sumpay-sumpay. Sige, yan kara ang duwa sa una. Isa, anay ko an, ikubot danis daunggan. Wala ginagabot eh. Basta mangingani ka uda. John, na-adjun is mga tubig. Kauban na punas ka ng bangkaw. Tubog. Hindi tubog, lain eh. Anis lang, siguro ni. Uy, sa Saudi Arabia kay kuan, makaon nagtubog. Makaon na dyan na, di makamatay na. Pero walang kananad kay pagkaon na lang dun sa to, pagkaon na sticker. Lagi ka nakikita ko sa Facebook ba? Nga dagi post. Saan? Pag tanaw na picture, tubog man dyan. Lima manigamo na mong truck kanang nepkas do kanang Ligid, ligid. ligid sa kamong truck sa una. Trak nga palwasaging. Dagi. Iyawa. Anis lang guro ni. Anis lagdi manggod. Di. Tamsi. Ako, nagdama-dama. Labon, abi po ko seryoso na. Doon dadani doon, kay wami sugno doon. Uy, ginoko mo kung papasaanon dana. Rom! Rom! Tawag nila sila. Karga rin, Rom! Ato ko na lang ikarga rom. Tawag nila sila. Kay way sognod sa ila. Pare, dakil driver. Kubla-kublaan manggalay ko nag nagsakay. Mugalit like Nakita. Oy, parami. Gikubla-kublaan ko ganina nagsakay sa motor. Kay may nga na anigliko. Nga na po. Awit sa tawa! Hinahingan mo tanong. Sige. Ay, guing-guing. Wala pa sa hirap, Ang kay ilahang karsada kay mura maghas na suko. Okay. Reklamo mga nilan dyan. Kurbada ko ng tukaran. Sud, kinala Haklok. pati-pasti. Pasali na karong practice na mo kay magkuhan kag kasal ni Sili o kasal na magmukdo man kag Bible sa ka. Hala, oh, dahil no. Kana mo pas mga nimo. Inga na on naman ni mo sa Pero, kasal. pero nakaagi na gud ko. Dahil ngadto. Katong nilibot mes kana na ay Sauna? bador. Sauna? Oh, kato man kami isang Lagi? asawa. Murag giingnan mo kunin mo maning siguro mo ba yan? Oh. Dani hapit mi dani. Lahira mag ikaw mag-drive. Lahira. Ikaw mo pasahiro mo na pulbaan kay nigi. Ha? Nga, nahaklok lagi ko ganina. Nga na po. Lawas na kari. Ano yan, lan dati kanang isang karing din kini. Lami gud da. Og dinira tataman. Kana kami near destination guys. Napamilaing destinasyon. Ay, may dalis hag na Lunes. Madyan. Lugar ni Mayor. Sige guys, bye-bye and good morning. Subscribe and like and share. Yes, thank you. Bye-bye Purami. Bye, Dundun TV. Mga Si, kasotso. si Purami ba ka? Si Purami. Mura mini. Ay, puro siya. Kaya tos ba sige panahis panti ka nga buslot na. Bye-bye Mayora. Mga kasotso. Sige, bye-bye.